Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang tulumanon nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, may usang makikuban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamaturan nga maoy magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan o mga minahal nga tigpaminaw nga nagasunod sa among programa. O amo usab nga gikumusta ang tanan nga mga kaigsuonan nga niya sa sulod sa BBCM compound, ilabi na sa mga chapter president nga adunay pag-abaga o paghikutar sa programa diin sila mo nag-sponsor ni ana. O ingon man sa mga kaigsuonan nga ana sulod sa BBCM compound usab nga nagapadayon sa paghatag sa suporta sa ato ang programa. O atong ipahinumdom kanunay sa mga kaigsunan nga dili nato kalimtan ang atong hiniusa nga panagtigom nga gitawag kini nato og PBCM General Conference nga diin ato kining gipahigayon katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug Disyembre 29 basta giawag ang tanan nga mga membro sa PBCM sa pagtambong nining mga higayuna. Ato sab nga gipahinumduman ang tanan mga kaigsunan nga padayon ang ato ang paglikom sa atong gitawag og Palas contribution para sa Palas reconstruction mga kaigsunan. Og sa tanan na lang nga nagapatalinghog sa inyong pagsunod sa programa sa BBCM, kalakip kamo sa among mga gitimbaya nining higayuna. Aron sa pagpadayon aniya pa magapaila pa ang makauban ng mga ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Warlito Sabit magapakiguban karon niining atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pa ang kauban nga ministro magbawali magapaila. Kiniusab niyo igsoon Brother Debs Rizaba nangumusta kaninyong tanan mga kaigsunan. Og aron sa pagpadayon ihatag ko kumo pagbalik kang Brad Rooney. Nining higayuna mga kaigsunan dili gyapon nato makauban ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio Bosa. Kami lang gihapon ang iyang gitahasan aron sa pagtuon o paghatod sa mga kamatuoran. O kumusta sa tanan nga mga nagasunod dinhi ning atong programa nga mabati dinhi sa RPN, DXQ, Teleradyo Radyo Ronda. Matag-adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon. O adunay pagsubli niini sa matag-adlaw Martes ug Huwebes, alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato sab nga gikumusta ang atong mga tigpaminawan ug mga kaigsunan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati kini dinhi niining maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog Radyo Ronda matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog. Ato sab nga gikumusta ang atong mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waigurat FM matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan nga mga PBCM Women's ubos sa pagdumala sa presidente sa Women's mao si Madam Gaga Eugenio. Ato sab nga gikumusta atong mga kaigsuonan ug mga tigpaminaw dinhi sa Cebu City ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kini mga kaigsunan unang hugna magsugod alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon
o mabati kini sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon din gidumalahan kini sa mga kauban nga mga matuod nga mga ebanghelista o mga ministro. Ato po din gipangumusta ang ato mga kaigsuunan nga naa dinhi sa tilipong bansa sa Amerika, bradron. Silang Sister TC Kulihat, ug usab si Sister Lily A. Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab kanimo Sister TC, amo po din gipangumusta ang imong mga saad no nga mga basahon o Biblia nga imo nang gipadangat dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Among gipangumusta ang update niini. Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsoon nga naa gihapon dinhi sa tilipong bansa sa Amerika si Brother Nicodemus Nicky Hermias, PBCM member. Kumusta kanimo Brad Nick? Ug usab ato pong gipangumusta brado ang atong igsoon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo in Sabang? Ug usab ato pong gipangumusta brado ang ato ang PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion? Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie. Mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display Brad Ron sa screen ang atong mga bagong basahon. Approve na kini ni Reverend Charlie, mga kaigsuunan. Mao kini ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video, makita ninyo ang atong mga basahon. Ug usab ang ato pang mga uban pang mga basahon ato po sa mga i-display. Okay, makita ninyo mga kaigsuunan. So ako ko kamong gihangyo nga kuha na kamo og copies dinhi mga kaigsuunan. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Okay, sa tanan nga nagapatalingog nining tak na oras karon sa inyong pagpaminaw nining mga programa sa mga radio station. Then mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlaw Domingo ug adunay matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalingog. Kamong tanan nga nagapatalingog nining tak na karon kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Og sa dili pa nato hisgutan ang atong tupiko nini karong higayona ato sa nga pangumustahon ang mga nagpadangat sa mga pangutana. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao si Ignacio Cabanyero, ikaduha si Swingly Kadusali, usa ka PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang ikatulo mao si Jervis Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikapat lugar lang Manolo Fortich, Bukidnon. Ug ang ikalima kining Familia Cobias. So kaninyo nga mga naga pangutana among gikasubo nga dili usa bagyapon namo kini matagaag tubag ang inyong mga pangutana tungod kay nami importante nga gitagaan o priority sa pagtubag kining nagasinamok sa programa namo sa PBCM. O sa amo lang gihangyo kamo nga sundan lang kanunay ninyo among programa kay maabot ra ang panahon nga kining inyong mga pangutana among hatagan gyud sa among pagtubag. Tinuod. Og ang topiko nga atong paghisgutan karon mao kini mga kaigsunan nga padayon gyapon kini sa mga pagtubag sa mga kinabuang ni Aquilino Valencia. Ika-13 na kini nga part Bradiver. Tinuod. O niya naapil dinhi nga malangkob dinhi sa atong mga pagtubag sa mga kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia. Kining mahitungod sa pagpanudlo ni Master ang doktrina sa PBCM kay si Master wala nagtudlo nga ang tao nga masakop na sa PBCM dili na makamugnag sala o mamembro ka na sa PBCM dili ka na makasala. Pag wala pa itudlo ang magtutudlo o diya sa doktrina ni Master nga kung masakop ka sa pagtulunan sa PBC muhimo ka sa mga pagtunglo sa imong isig ka tao. Gani mga minahal nga tigpaminaw kung nagsunod mo sa programa sa milabay nga programa nato gipahayag na namo dinhi nga ang maong doktrina sa PBCM nga matud pa wala si Master magtudlo niya na nga kung mamembro ka na di ka na makasala. O mamembro ka na wala pod magtudlo si Master nga dili na pod mo sinati og kamatayon. Unya wala pod magtudlo si Master ingon nga doktrina sa BBC kung mamembro ka dili na pod mabaho ang tao. So aron nga inyong masayran nga gidumdum o nagsunod mo madumduman ninyo among ibabati ang previous namo nga wali nga diin si Brad Ronnie iya kana nga gitugon ang mga pagpanudlo ni Master ngadto sa tanan niya nga mga katawan sa PBCM. Atong paminawan Sa miaging September 15, Brad Ron. oo sa milabay nga September 15. Niyata sa pagtudlo ni Master sa doktrina sa PBCM, wa magtudlo si Master nga ang tanan nga mga nasakop sa pagtulunan sa PBCM dili na makahimog kasalanan. Wala gid mag-ingon si Master nga ang mga membro o katawhan niya wa sala.
Unya wapod magtudlo si master nga kung mamembro na sa PBCM nga dili na musinatig kamatayon. O wapod magtudlo si master nga ni sa mga katawhan sa PBCM nga di na pod mabaho ang tao. Wala na, dili na mo'y doktrina nga gitudlo ni Master diri kanamo sa mga matuod nga mga ministro. Atong napatalinghugan mga kigsunan ng previous nga programa namo ni adtong September 15, Brad Iber, Brad Mario, makita man ninyo nga masing makaingon mo nga maura man gyapon to. Lahi man ang ato ang niktay diha sa inyong pagsudong nini karon sa among programa o katong atong gipabati. Nagpasabot nga kadto siya previous kato nga pagwali namo nga diin akong gisulti nga og mahitungod sa pagpanudlo sa magtutudlo nga mao si Master nga among gipaila nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Wala gina nga niingon nga pagka mamembro ka sa PBCM, di na ka makasala. Pag mamembro ka sa PBCM, diha sa mga pamilya or banay, di na makasinatig kamatayon. O gwapod mag-ingon sa Master nga dili pod mabaho ang tao kung namembro na sa PBCM. Unya, usapod nga gitudlo ni Master nga wa siya magtudlo nga kung mamembro ta sa PBCM, kung na may muhimo sa pag-atake sa atong doktrina ng atong tunglohon. Munay atong bantayan mga higalag mga kaigsunan. Gani Brad Deber, Brad Mario sa gitudlo ni Master nalatid kini sa atong basahon nga sa ato ang doktrina ug sa atong pagpadayag sa kamatuoran may sandiganan kita nga gigamit. Unsa ba ang gipahayag sa magtutudlo Brad Deber ingon nga sandiganan sa atong pagtuo? Niya Bradon atong basahon sa kining ato ang basahon Bradon kining balaod sa misyon numero 9 page 14 ingon niini ang nakapahayag atong basahon nagaingon gidili ang pagkiski sa kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow ug eye shade kayso pa kini sa kabubuton ni Master. Dugang pa din natong mabasa sa ubos nagaingon ngano nga gidili man kini ni Master aron basopakon ang kabubuton sa Dios ug kini ang atong susihon ug ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Mao kan atong nabasa Bradon. Kung mao mga higalag mga kaigsunan ang nalatid sa balaod sa misyon nga usas mga balaod nga gibili ni Master para tumanon sa tanan nga mga membros PBCM ang balaod numero 9 dunay pagdili sa pagkiskis daw sa mga kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow eye shade kay supa kinis kabubuton sa Dios. O niya, ngano nga gidili man kini ni Master aron ba supakon ang kabubuton sa Dios o kini ang atong susihon o gipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang Biblia mao ang sandiganan sa pagtuo. Busa diha sa among pagpahibalo kaninyo nga ang doktrina sa PBCM nga gibuntar ni Master wa mag-ingon nga pagka mamembro ka di na ka makasala. Pag mamembro ka sa PBCM di na mo sinatig kamatayon. Pag mamembro ka sa PBCM dili na mabaho. Pag mamembro ka sa PBCM, dili ka pwedeng manunglo, ipasigad ta sa mga nakasulat sa Biblia. O niya, og magisgot ta og kasalanan. Kay nag-ingon man si Master nga tos mga katawan niya, o ngani sa mga katawan niya sa PBCM nga pagka mamembro, dili magkasinati og kasalanan. So naagid di ay pagpakasala sa tao. Kay mo may gingon nga man manudlo si Master nga pagka mamembro ka di na ka makasala. Pero kung makasala, gipahayag usab sa magtutudlo nga kung mga tao nga makasala nga nasakop sa PBCM kinahanglan lang maghinulsol. Sa pagpagi naman nga paghinulsol diha sa among mga pag-ampo naapil gani sa pagparehistro sa gobyerno nga nalatid sa baylos. Nga dunay mga oras sa pag-ampo Brad Marie Brad Deber ujag naa po din na ang gitawag og general confession. Sa ato ba kung mag-general confession na kay pagkumpisal o paghinulsol sa imong mga sala. Asa kini Brad Deber nga atong priba nga dunay pagahimuon sa mga membro sa PBC nga gitawag general confession og napo din na ang mga oras sa atong pagpahigayon sa mga pagampo. Niya Bradon atong pagabasahon sa Articles of Incorporation and New Bylaws. Atong pagabasahon din Bradon sa numero 8 page 14. Mao kini ang nakapahayag din atong pagabasahon nagaingon niini. Prayer times. So oras sa pagampo. Unang-una din 3 a.m. So alas 3 sa kadlawon. Sunod 6 a.m. alas 6 sa buntag. Dayon 3 p.m. alas 3 sa hapon. Sunod 6 p.m. alas 6 sa gabi. Dayon 9 p.m. alas 9
sa gabi. Ug dayon bradron kining naa dinhi mabasa na to General Confession 12 midnight alas 12 sa tungang gabi. So matinaw kayo alang sa mga kaigsunan nasayod ta niini nga mo kini ang takna sa atong pagpahigayon sa pagampo. Unya kabalota nga kung muhimo ta sa pag general confession o doon natay i-confess kadto sa magtutudlo alas 12 sa tungang gabi kanang alas 12 sa tungang gabi ting katulog na magina unta pero mo gipangayo kagustuhan sa magtutudlo nga adto na to buhaton ang atong gitawag og pag-confess o confession, general confession. Og naamay general confession sa ato pa doon na kay paghinulsol sa imuhang mga nahimo nga mga kasalanan. Na karon atong tanahon kung dunay tawo nga moingon pananglitan nga wa siya makasinatig sala. So dili siya makahimo sa pag gitawag og general confession. Pero kung katawhan ta nga mapamatud-an base sa mga nakasulat sa Biblia nga makasala gyud kay man magtudlo si master nga pagka mamembro sa BBC mo na sala naa ka aning pag general confession buhaton sa alas 12 sa tungang gabi. Nakaroon atong susihon sa Biblia kay sandiganan man sa pagtuo sa pag-ingon ni master nga ang pagtuo sa sandig sa Biblia. Brad Mario, mo kuha kita og pahayag sa Biblia mahitungod sa usa ka propeta. Unsa ba ang gipahayag kung magisgot sa Biblia mahitungod sa propeta? Gitawag ba ang mga propetag balaan o gitawag ang mga propeta og dili balaan, Brad Mario, sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia, Brad Ron, dinhi sa buhat sa iyang kapitulo 3, versikulo 21. Ingon niini, siya nga kinahanglan paghawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuman na sa tanang gisulti sa Dios pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa karaang kapanahonan. Sa atong pagsusi mga higalag mga kaigsunan, atong gisusi sa Biblia mahitungod sa mga propeta. Atong gipangutana sa kaubang ministro kung magisgot og propeta, gingon ba ang propeta dili mga balaan o ang propeta gingon bagbalaan? Gibasa ni Brad Mario ang SD Bible sa buhat 3:21 nga matud pa siya nga kinahanglan paghawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuman na sa tanang gisulti sa Dios pinagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa karaang kapanahonan. Basta kung magisgotag mga propeta giingon nag mga balaan. Wa nganli dinhi kung kinsa ang usas mga propeta nga giingog balaan, wala nganli nga di mabasa din ni Brad Mario, Brad Dever nga kita ni nga na atong pangalan din Brad Rone, Brad Dever, Brad Mario, kinsa pang mga kauban nga mga ministro, wapod ganli dinhi nga ang balaang propeta nini mao ang kining nakigkontra nato nga atong gitubag kining mga kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia. Kini si Aquilino Valencia gi-expel din sa pagtulundan sa PBCM, so dili na ni siya official nga membro or official nga evangelist. Busa kung doon naman iya mga gihimong mga pamahayag nga inyong madunggan gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulundan sa BBC mubos sa pagdumala sa Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. So atong laras kini nga wala diri atong ngalan o wala po ang ngalan ni Mr. Aquilino Valencia nga ato ni siyang gianggaan Brad Dever og si Mr. We're all alone. Wala diya pero kinsa ba ang usa sa propeta Brad Mario nga sumala sa gibasa mo kining mga propeta gitawag og mga balaan. Sa pagpahayag sa Biblia sa buhat sa iyang kapitulo 2 bersikulo 29 ngadto sa 30 giingon dinis pagpahayag. Giingon mga igsoon, sa masaligon ako makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong ug ang iyang lubong nagapabilin pa man gani kanato hangtod nining adlaw karon. Ug tungod kay propeta man siya ug nasayod nga ang Dios nakahimo kaniyag pinanumpaan nga saad nga usa sa iyang mga kaliwat palingkuron sa Dios diha sa iyang trono. Kung mao mga higalag makigsunan gisusi nato kung kinsa ang usa sa giingog propeta nga sa sumala sa nabasa ang mga propeta mga balaan. Sa gibasa ni Brad Mario atong gisundan sa buhat 2:29-30 nagisgot kinis 29 mga igsoon sa masaligon ako makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka. Si David daw usa ka patriarka kining katigulangan ba? No? Unya sa bersikulo 30 sa pagpadayon sa pagbasa sa kaubang ministro, og tungod kay propeta man siya.
Sa ato pa klaro di ay nga ang usa sa propeta nga atong nasusi nga ang propeta mga balaan mao si David, David. mga higalag mga kaigsuonan. Nakaron brad Diver tungod kay sa atong gipahayag wa man magtudlo si Master nga kung masakop ang mga tao sa PBCM di na makasala, di na pod makaingon nga di mamatay o di na pod maingon nga di pod mabaho o gidid-an pod nga mohimo pagtunglo. Usa ka propeta nga si David atong nasusi sa Biblia. Karon atong susiyon brad Diver, unsa ba ang pagpahayag ni propeta David mahitungod sa iyang kagulingon? Siya ba ni disgawas ba nga sa iyang pagkabalaang propeta, wa ba siya'y nahimo nga mga kasaypanan sa iyang pagkatao, brad Diver? Na wala gud siya mo disgawas bradron bisan pag siya taliwala nga propeta. Pagka propeta balaan ni angkon siya nga may kalapasan bradron, nangayo siya pasaylo sa Dios, ginulsol siya bradron. Asang prueba, brad Diver? Atong pagabasahon din sa Salmo 51 bersikulo 1 hantod sa 4 ingon niini ang nakapahayag matud pa din hini David, maluoy ka kanako o Dios, sumala sa imong mahigugmaong kalulot. Sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy. Palaa ang akong mga kalapasan. So may mga kasalanan di ay si propeta nga si David, nangayo sa pasaylo sa dos. Hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan, ug hinluan mo ako gikan sa akong sala. Kay naila ko ang akong mga kalapasan ug ang akong sala sa gihapon ania sa akong atubangan. Bato kanimo lamang nakasala ako ug nabuhat ko ang dautan sa imong pagtan-aw. Aron ikaw pagailhon nga matarong sa diha nga ikaw magasulti ug pagailhon nga ulay sa diha nga ikaw magahukom. So matinaw kayo mga higalag mga kaigsuonan, gisusi nato si propeta nga si David nga sumala sa gipahayag sa Biblia basta propeta balaan. O niya, si David nga propeta, mga higalag mga kaigsuonan, wala moingon nga siya walay sala. Gani, sa iyang pagkamakasasala, nihangyo siya nga tos Dios. Matud pa sa bersikulo 1, maluoy ka kanako, matud pa ni David, o Dios, sumala sa imong mahigugmaong kalulot, sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy. Palaa ang akong mga kalapasan. Nagpakiluoy si David, nga usa ka propeta. Ngadto sa Dios nga palaon ang iyang kalapasan. Matud pa niya, maluoy ka kanako, o Dios. Sa versikulo 2 naman, matud pa sa pagpadayon sa pangamuyo ni David, matud pa niya, hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan. Sa unsa man paagi nga mahugasan, di pasayloon sa Dios. Pinagi sa iyang mga pagpangamuyo, dinaa siya sa pagginulsol. Sa versikulo 3 naman, kay naila ko ang akong mga kalapasan. Sumisulti siya nga nagid sa kalapasan. Wa gid siya magtago-tago sa iyang pagkatao nga siya walay sala. Taliwala nga siya usa ka propeta. Kanya pagka-propeta balaan na. Balaan. Sa bersikulo 4 matud pa sa pagpahayag dinhi ingon si David, bato kanimo lamang nakasala ako. Sulti na siya nga nakasala siya ngadto sa Dios. Og nabuhat ko ang dautan sa imong pagtan-aw. Magisgot tag Dios kay may malilong sa panan-aw sa Dios. So gisulti daan ni David nga nabuhat daw niya ang dautan sa pagtan-aw sa Dios. Na kung kita moingon pananglitan dili man ta propeta, although naman ta sa pag-exercise sa pagkabalaan, kaya ang kanang pagkabalaan, magtuman man kag kasuguan. Kaya kasuguan si T12 sa Roma, balaan man. Kanya na may awag sa Dios, unang Pedro 1:16, nga kinahanglan magbalaan ang tao, kasanglit ang Dios balaan. Sa unsang pagi mabalaan mo nang magbantay sugo. Pero dili ta propeta. Naata sa sistema nga atong gibalaan atong kaguliyon kay nagbantay man tag kasuguan. Pero talawala nga si David, propeta, na ay iyang pahayag nga siya nakasala. Nihangyo sa Dios nga hugasan ang iyang mga sala, palaon ang iyang mga nahimong mga kalapasan. Na kung kita karon nga di ta propeta mingon wa tay sala, nalabuan nato si David. Oo. Di ba, Brad Diver, Brad Mario? Oo. Sama lugar ni ining ato ang gihatagag tubag nga mga kinabuang ni Aquilino Valencia kay ato maning mabatian karon nga matud pa niya wa man kuno siya sala. Nya, labaw ka kang David nga propeta. Kami di gid mimingog mulabaw ming David nga propeta. Kay di man mi propeta, wa may makangkog propeta. Kay wa man may managna. Pero kung sa imong bahin, Mr. Valencia, na animo ang sistema nga mayong kagwa kay sala, alabuan ni Mos David na karon. Sa Biblia, nabasa nato nga naghangyo si David nga palaon sa tuban ay paghinulson. Brad Diver, Brad Mario.
Kung ang tao ba gikan sa pagpakasala, unya mangayo og kapasaylohan sa Dios pinagi sa paghinulsol. Amo balibad ba ang Dios ni ini mahigalag mga kaigsunan? Tawag atong itagdon ta lang ang pagbayag sa Biblia, pero ang Biblia nga akong gamiton Brad Mario, kining Biblia nga gitawag The Voice Bible. Step into the story of Scripture. Mr. Valencia, Mr. We're All Alone. Naimo ani? Og naimo ani, pupariho ta. Pero kung ang imong paggamit dili pareho namo, adi kita magsinabot. Pero og wala imo ani, adi gid pwede nga moingon kag ang imong kahibalo label kang reverend. Dili pa lang dana mo, dili ka makalabel kung wala ka ani. Palit sa ani. Kay ang imong pagtagaw taw nga nagkinapayas ka ang kaalam ni reverend, nani mo ang kahibalo ni reverend, nani mo gigingon nga provide usa sa mga versions Biblia nga among gigamit para nga makatupong-tupong man lang ka, gamay bisag gamay lang. Na. So siyo na to dire, kung magisgot ta og tao nga naa sa pagpangamuyo ngadto sa Dios, ang Dios ba dili ba makahatag og pasaylo? Og magisgot mo tag pasaylo, ngagikan sa Dios, mahutdan ba ang Dios sa iyang paghatag og pasaylo ngadto sa mga tao? Basahon nako. Isaiah kapitulo o chapter 55 verse 7. Gingon sa pagbayag ko. Let those who are busy, the Voice Bible niya, let those who are busy plotting violence and doing wrong, stop right now. Turn and do right. Let them turn back to the eternal so they can experience His compassion. God will excuse our past wrongs. Our God's forgiveness is inexhaustible. O basahon na to sa atong pinulungan. Higalag mga kaigsunan gingon. Kadtong nagkapuliki sa paglaraw, sa pagpanlupig o sa pagbuhat og dautan, hunong na kamo karon. Lingi og buhata ang matarong, pabalika sila ngadto sa walay katapusan, aron ilang masinati ang iyang kaluoy. Ang Dios magapasaylo og dili na magdumdum sa atong nangaging mga kasaypanan. Og mopasaylo po day ang Dios di ay dili na po day magsigig dumdum sa mga nangaging kasaypanan. Gingon dayon, ang pagpasaylo sa atong Dios dili mahurot. Klaro kayo matinaw, The Voice Bible. Kung ang tao na sa pagpangayog pasaylo, sa paghinulsol sama kang David, nga naghangyo, palaang akong kalapasan, permente nga mo pasaylo ang Dios, o sa atong nasusi, kung magisgot ang pagpasaylo gikan sa Dios, dili mahurot ang pasaylo sa Dios. Dili mahutdan. Karon ha? Pero unsa man day ang kasukan sa Dios, brother, ngadto sa tao, sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Kanang walay pag-undang sa pagpakasala, Bradron. Sa ito ba, kung di ka muundang, masuko ang Dios. Pero kung muundang ka, o mangayo kag kapasayluhan, maghinulsul ka, dili masuko ang Dios. Muhatag ang Dios sa iyang pasaylo. Nga sumala sa itong nabasa, walay limitasyon kani ang pagpasaylo sa Dios. Niya, itong pagkabasahon sa kining Biblia, Bradron, ang pulong sa Dios, dini sa Job 22:4 hangtod sa 5, ingon niini ang nakapahayag. Gibadlong ka sa Dios, ug gihukman dili tungod kay nagatahod ka kaniya, kun dili tungod kay labihan na gayud ang imong kadautan, ug wala nay undang ang imong pagpakasala. Matinaw kayo, mubadlong day gani ang Dios sa mga tao. Unya, matod pa, gihukman daw dili tungod kay nagatahod ka sa Dios, kundili tungod kay labihan na gayud ang imong kadautan ug wala nay undang ang imong pagpakasala. Di ba dungong ka sa Dios, masuko ang Dios ana og di ka muundang sa imong pagpakasala. Kay si David gani nga usa ka propeta gitaw pagbalaan, nakasala man gani. Na kung kita dili ta propeta nga mag-ingon-ingon tag wa tay sala, agoy pagtarong diha. Ay basin nagsupalpalon ka sa Biblia, na karon na arita Brad Mario, sumala sa atong nabasa sa Biblia nga usa di nga ang Dios dili musugot, mubadlong siya sa tao. Kung ang tao dili buundang sa pagbuhat sa pagpakasala, ang pagpakasala mao naman na nga naghimo na siya iyang kalapasan. Unya kung doon na may tao pananglitan labi nagdili propeta sama nato, moingon nga walay sala. Unsa bay gipahayag sa Biblia, Brad Mario, kung doon moingon nga walay sala, naa ba siya nagbarog sa kamatuoran o naa siya nagbarog sa dili kamatuoran, Brad Mario? Sumal lang rin Bradron sa nakasulat sa basahon sa Biblia. Unang Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8 giingon din his pagpahayag. Kung kita magaingon nga wala kita isala,
kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon ug wala kanato ang kamaturan sumala sa gipahayag bradron. Matinaw kayo sa atong gisusi nga kung dunay tawo miingon pananglitan nga siya walay sala, matod pa ni apostol nga si Juan tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, unang Juan 1:8 gibasa ni Brad Mario kaubang ministro, kung kita daw magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon ug wala kanato ang kamaturan. Bosa dili pwede Brad Ever, Brad Mario nga mingon tagway sala kay kun mingon tana di nasalaag ta sa atong kaugalingon. Unya wala daw diha ang kamaturan kung mingon ta nga wa tay sala. Ato maning masayran karon kung kinsa gyud ang mabulyaso nini karon nga moingon siyang kagulingon nga siya walay sala. Unsa pay dugang pagpayag sa Biblia? Si apostol nga si Juan, igsuon niya si apostol nga si Pablo diya sa pagtuo kang Kristo, Brad Mario. Naun sabay gipahayag ni apostol nga si Pablo mahitungod sa tanang tao, Brad nabay ma-exempted kung magisgot tas pagpakasala, Brad Na wala gyud bradron ang tanang tawo nakasala. Matud pa ni Apostol Pablo dinhi nato pagabasahon sa Roma 5:12 ingon niini ang nakapahayag. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Sanglit ang tanang mga tao nakasala man. Klaro kayo, sanglit ang tanan mga tao nakasalaman. So di kita pwede nga mingon watay sala kay tao man ta. Hog dunay mingon nun nga way sala basig dili tao. Oh, taw-taw bradron. Di tao siguro na. Da karon atong paminaon nga kini si Mr. Aquilino Valencia. Amo nang gikaingon, kami di gid mi propeta mi. Kaya ang propeta gani nga si David nakasala man. Unya, di pag mimingon nga di may makasala. Kaya ang tanang tao makasasala man sumala sa pagbayag ni apostol nga si Pablo. Unya, si apostol pod nga si Juan, kung mingon tang wa tay sala, kita rin nagpasalaag sa atong kaugalingon, ug matud ba wala kanato ang kamaturan. Nakaron atong paminaon kini si Mr. Aquilino Valencia. Usa ni siya nga among gitagaan og mga pagtubag sa iyang mga kinabuang. Ngano man, kinabuang manggunig mag-ingon-ingon ta sa atong kaugalingon nga wa tay sayop. Diha sa pagtulunan sa PBCM nga si Master may gilang nga katumanan sa Espiritu Santo, si Mr. Valencia nagpahayag man nga wa man kuno siya nahimo bisan usa na lang kuno kabuhat nga wala magusto sa magtutudlo. Dautan daw sa mga mata ni Master. Og yun. Datong paminawan. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala akong maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Pero kamo, mo nang gingon sa mga panood diyon. Hugaw pa mo sa mga kanang magawa sa lawas tao. Inyo kung pakasadon nga wagi ko gibuhat bisan usa. Inyo kung pakasadon nga wagi ko gibuhat bisan usa. Atong nabati ang pahayag ni Mr. Aquilino Valencia, si Mr. All Alone nga wa man gikuno siya nabuhat nga sayop bisan usa, Brad Mario. Na kung mauna ang imong prinsipyo, Mr. Valencia, labuan nimo si Haring David nga usa ka propeta. Balaan. Gitawag balaan, ang balaan nga propeta nag-ingon nga naisala na ikaw karon moingon ka nga wala kay nabuhat nga bisan usa sa pananaw ni Master. Unya gawas ana Brad Mario, ningon pagid siya, gi-question pagid niya unsa kuno iyang sala nga nahimo. Na kung isandig sa Biblia, kung tinuod kang nagsulod ni Master, isandig man sa Biblia ang pagto, na naman nakasulat, gibasa na mo. Unang Juan 1:8, Roma 5:12, ang tanang tao nakasala. Pero matud pa niya, Brad Diver, gi-question niya, unsa kuno iyang sala, atong paminawan. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maakon salabi? Ana, matinaw kayo nga iyang gi-question diri kanato. Mao. Kay kita may adisan ini, kay kita may moy na ay paglantugi kaniya Brad Mario. Unsa kuno akong sala be? Kung tao ka Mr. Valencia, dili na nimo ang ipangutana kung sakto kag kabuot og tinuod kang Bible readers ka, tinuod kang magwali. Dili ka ngay mangutana kung unsa akong sala be, tao man ka, gawas og di ka tao. O basig tao ka humayan o baka hayop ka. Dili ka na mo ingnon nga wa kay sala, pero kay tao man ka. Labuan ni David. Si David nga usa ka propeta balaan nag-ingon nga naisala na ikaw mingon mangutana kag unsa may akong sala be?
na mong balihon. Tubaga, imong kagulingon kung sa sala mo. Tao man ka. Matod pa niya Bradron, unsa man ko niya kung salabi kay wala jud kuno siya makabuhat og sala bisag usa daw. Grabe. Na makita taman ni karon kung wa bagid siya nahimo nga sala bisan usa lang. Oh. Ha? Tinuod ka na, nagsulti ka sa tinuod na Mr. Valencia, namutbot ka. Nalimot guro ni siya Bradron. Na atong susihon. Na Kay siya ray namulong. siya namulong kay matod pa man niya ganina wala man kuno siya nabuhat bisan usa sa tubangan sa kang master sa magtutudlo. Oh. Na kun wala, di nagsulti ka sa tinuod. Wala siya nabuhat nga dautan sa pananaw ni Master. Natanaw. Tanaw tani yang gipamulong Bradron. Atong paminawan kun wa bagid siya nabuhat nga dautan sa tubangan ni master. O kun doon naman unsay gibuhat ni master diha kaniya. Atong paminawan. Kumpisal ko. Ako o si Loloy o si Gaga naglingkod sa bidset dito sa information. Naunsam pundi naamang gini sa tanan, lalaki babae, naamang ginang kinaiya. Pagtanaw nako nga nag-ebanghelyo si Master, na mong gipapungko ni Master ang mga servant. Nakita nako si Arlene, nga asawa ni Timmy Muring, daga pa to siya. Naka-appreciate ko niyan ko, indutan niya, oy, wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Ang kalay-kalay sa babae, gitugo, gisudlan itong espiritu sa dili maayo. May tindog o milong lingkod tupad nako. Karon kay nakitaan man siya ni Master. Pero meron among gingnan, tawa Arlene ka makitaan ka kasabang kang Master karon. Sus ka nakitaan. May sulod, may tindog si Master, ingundang siyang ebanghelyo. Insulod, gilamba ang pultahan. Nanindog mi ni Loloy. Dito mi sa luyo sa information. Karon, nag-ingon man si Loloy, giingnan bitaw nga papawaon. Sus, gikalit nito na pag-abla ang jealousy. Taga kang usa ka jealousy. Sa? Gawad din si Master. Ako ang giatubang ni Master. Kay nganon, si Master nasayod na ako. Kay katong akong unahuna, dili uyon si Master. Kay katong akong unahuna, dili uyon si Master. Dili uyon si Master. Gisuntok na yung ko. Na magkakatawa ta ni nga sa atong na paminawan sa unahan wa man kuno siya sala. Unsa akong sala be? Unya ningon siya wala kunoy usa nga iyang nabuhat nga dautan sa pananaw ni Master. Ikaw na may nagtubag-tubag lagi nga nung gisuntok kang Master kay naa day nakita ni Master diha nimo sa imong hunahuna nga dautan. Tungod kay atong panahon na siya may nagsulti Brad Dever, di ba? Brad Mario nga sa panahon nga katong asawa ni Brother Muring, si Arlene, di pa mo tuminyo sila. Dalaga pa man to, servant man to sa magtutudlo. O niya, ni-appreciate siya. Naibog siya ba? Klaro nga pag-istorya, naibog siya, Brother Dever. Naibog siya, kay appreciate siya nga kuan lagi niya. Iingon siya nga, Nakagusto siya? O kagusto siya na iya pang gikuan nga, nabuang kuno kay niduol kuno niya diling ko nasudlan kuno espiritu nga dautan. Buot-buot istorya ba? Nagtumo-tumo nag-istorya rin tawana. Na niduol kuno niya nilingkod kay nasudlan kuno espiritu sa dautan. Gibadlong kuno nga hawa kin dire Arlene kay basig makita ang Master masuko to. Nagyun sa nimo pagkasayod Mr. Valencia nga si Arlene nga niduol nimo nasudlan tog espiritu sa dautan. Pareha mo gunahuna. Pareha mo gunahuna nasayran nimo gunahuna ni Arlene nga espiritu gis dautan misulod ato. Nasa diyan nakita ni Master, siya po yung nagpahayag, Brad Dever, nga naman lagi siyang una-una nga kaibog dito sa kang Arlene. O niya, suko si Master. Paggawas ni Master, gidool siya, gitubang. Gisuntok siyang Master, kaya naman, nasayra ni Master ang iyang una nga dili na gusto ang Master. Nya kung pareha ba mo gunahuna ni Arlene. Si Arlene, wag lagi gisuntok, ikaw man lagi. Nyag mingon kag tinuod ng imong giingon nga si Arlene nasudlag espiritus dautan. Di gyapil tog suntok kung tas magtutudlo. Nganong ikaw raman. Di na nakasala na ka, Mr. Valencia. Di niya. usa, nagani to. Niya mo yung kagwala. Bihang yung butbuton na. Mauna, ang puriba nga labi-labihang pagkabutbuto na. Nga kanang butbuton, bakakon man na sa laing pagkapahayag. Iya man na siyawa, di ikaw mo na espiritu siyawa. Sus. Ingon-ingon pagkag, wa ko'y bisan usa nga nabuhat nga dautan sa mata ni Master. Nya kanong isuntok man ka. Mao. Nga ikaw naman po yung nag-ingon nga, nasayod si Master nga nasa kung na nga, naibog di ka dito, Arlene. Tanawa. Ay na. Di, bulyaso ka. Bulyaso yun. Nawa-nawa. Naunsa pa, gawas kang propita nga si David. Kinsa pa, Brad Dever, ang atong kuha pamahayag nga usa ka propita nga, kini propita, hingpit pagid ni siya. Wagin mag-ingon nga siyang kagulingon nga siya wa siya masayop. Niya, si Propita ho, Bradon.
Atong pagabasahon din sa King James Version Holy Bible English din sa Job chapter 1 verse 1 ingon niini ang nakapahayag. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. Kung sa Sibano ingon niini dinhay usa ka tawo sa yuta sa Hus kinsa ngalan mao si Job, ug kadtong tawhana hingpit ug matarong, ug ingon nag-perfect and upright, ug usa nga mahadlokon sa Dios ug nagapahilayo sa daotan. Sa ato pagibasa ni Brad Deber, si Propeta Job, propeta man ni si Job. Si Job, nga usa ka propeta, gingon na siya perfect and upright. Unya, tao nga hingpit ug matarong ug usa nga madlokon sa Dios ug nagapahilayo sa daotan. So sino to, Brad Deber? Unsa ba ang ipasabot ang pagkamahadlokon ni Job sa Dios nga maoy nakapaperfect niya, nakapahingpit niya ug nakapahimo niyang matarong? Ang pagka-perfect ni Propeta Job radon kay nagsunod siya sa sugo sa Dios radon, nagbantay. Kay gingon man nga mahadlokon siya sa Dios. So atong gisusi unsa ba kining mahadlokon sa Dios nga gibuhat ni propeta nga si Job, maging og perfect og matarong. Okay, ni adin Hebredron sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 hangtod 14 nagaingon ini. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na. Kahadluki ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang daotan. Bosa Brad Deber, ang ipasabot dahil sa pagkamahadlokon ni Job ngadto sa Dios nga may nakapahimo niyang hingpit ug matarong, mao di ay ang Pagbantay sa sugo sa Dios pagbantay bradon. dahil sa sugo mga higalag mga kaigsunan ang pagkahadlok ni propeta nga si Job. Karon Brad Mario, unsay tawag sa tao nga mahadlokon sa Dios nga ang pagkamahadlokon sa Dios mao ang pagbantay sa kasuguan? Nga gingon din Brad Ron sa nakasulat sa Proverbios sa iyang kapitulo 14 bersikulo 16, giingon din sa pagpahayag, ang usa ka tawong manggialamon mahadlok o magapahilayo gikan sa dawtan, apan ang buang mapangahason sa iyang kaugalingon nga may pagdaot og siya masaligon. Kung mao ang tao diay nga may pagkahadlok sa Dios, nga ang pagkahadlok sa Dios mao ang pagbantay kasuguan, gitawag diay manggialamon. Bosa si Job considered nga manggialamon si Job. Mabitaw nga gingon siya hingpit og matarong kay nahadlok siya sa Dios, nga ang pagkahadlok kay nagbantay kasuguan. Unya ang tao nga nahadlok sa Dios pinagi sa pagbantay sugo gitawag og mga manggialamon, sumala sa nakasulat sa Biblia. Nakaron Brad Mario, ang atong pagsusi, si Job nga usa ka matarong diin mahadlokon sa Dios, nga ang paghadlok nagbantay sa kasuguan, hingpit og matarong. Wa ba nagpahayag si propeta Job nga naapod siya dautan nga mga nahimo sa iyang kaugalingon? Adunay paghimo gihapon radon sa pagkadautan, sumala din sa pagpahayag sa Biblia sa Job sa iyang 9 bersikulo 20. Bisan kung ako matarong pa, ang akong kaugalingong baba magahukom kanako. Bisan kung ako hingpit pa, kana magapadayag nga ako dautan. Oh. Si Job usa ka hingpit og matarong kay mahadlokon sa Dios, nga ang pagkamadlokon nagbantay sugo. Wa kay mingon si Job nga wa koy sala. Dili ko dautan, wa koy nahimo nga dautan, kay kung nakahimo kag dautan naka sa pagpakasala. Sama kang David nga iyang gipangamuyo nga hugasan ang iyang pagkatao diya sa pagpakasala. Unya si Job pud gyapon atong nasusi nga taliwala siya nagbantay sa kasuguan kay naaman siya pagkahadlok, gingon siya perfect og matarong. Nagpahayag man lagi Mr. Valencia nga siya matud pa bisan kung ako hingpit pa. Ang paghingpit pagbantay sa kasuguan kana magapadayag nga ako dautan. Karon ikaw nag-ingon man ka nga wa kay sala, dili ka dautan. Labaw kang Job. Labaw. Asa mabasa iprove nga ikaw labaw kang Job. Gabi di mimingon nga labaw ming Job. Di pud mimingon nga labaw ming David. Pero sa imong sistema, mulugar karon nga nalabuan nimo si propeta David, nalabuan nimo si propeta Job. Kay sila nagangkon man sila nga doon na sila dautan nga nahimo. Ha? Kay kanang pag-ingon ni propeta Job, bisan kung ako hingpit pa kana magapadayag nga ako dautan. Di labuan nimo si propeta Job ni ana. Kun mao may
atong sundon ang imong prinsipyo. Mao na nga pagpatudlo lagi sa nagtudlo namo Mr. Valencia. Na di man lagi magpatudlo. Sa Na ang magpatudlo dili kang reverend makahatlag gyud sa hustong explanation nga si reverend pod ang nagtudlo niya si master. Master nga maugod siya Oo. siya gihatagan og sutana sa pagkapari dinala ang Biblia dili man ikaw Mr. Valencia. Oh, di ang mga hitabo ni kami nga natudluan naami sa husto nga pagpasabot sa kaalam. Pero ikaw nga wala na magsunod o wala na mo dawat sa saktong tudlo, ang imo dili nakaalam kun dili Kalamlam. kalamlam na. Ano? Agwantaha ang amo ang counter dia nimo kay ilabihan man nimo nga pagpanghilabot dinhi sa kang reverend og kanamo nga mga ministro. Unya, unsa pa ang gipahayag nining tawhana nga si Mr. Aquilino Valencia atong balikan tong iyang gipahayag Brad Dever nga tungod kay iya man naging general granting Brad Cesar sa nanglabay nga mga pagtoni ingon man nga nasa sayop. O bisan di man pud mimingon nga kami may sayop kay tao man Tinuod. Ha? Pero na iyang gibuhian Brad Dever nga mga makasasala man kuno ta which is wapo dato gidinay granting tanan man gyud kay gipahayag man sa Biblia. Pero na iyang gibuhian nga labaw pa kuno ta sa Hugaw nga hugaw mugawa sa nga tao. mugawa sa lawas sa tao. Datong paminawan ang iyang pahayag. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala akong maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Pero kamo, mo nang gingon sa mga panultiyon. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Ato naman ang bati kaganina pag yun niya wala man kuno siya nahimong mga kasaypanan sa mata ni Master. Bakak nga naman. Ikaw rin nagtug-an nga gisuntok ka kay nabasahan ni Master nakita sa imong hunahuna nga dili nagustuhan sa magtutudlo. Oh. Yaw sa amo nimo pagingon nga walay bisan usa nga imong nabuhat nga supak sa atubangan sa magtutudlo. Nangutana siya nato Bradron. Unsa mo kunya kung salabi? Di siya ratong gipatubag Bradron, nakalimot ni siya. Limtanon man lagi di man lagi kawalo magdum-dum lagi. Ikaw ray nagsupalpal si imong kaugalingon. Adi na uwaw nimo Mr. Valencia. Sus, wow Wala na eh. Ha? Magpaka malinis kas imong kagulingon, ikaw ra man day motubag nga gisuntok ka kay naaday nas imong hunahuna day di Dautan. nagustuhan sa magtutudlo, Oo. dautan. Sus. Na, karon. Na sa pagpahayag sa Biblia ato nang nabasa nga dili giga mo sumadla kon atong himuong prinsipyo ang giingon ni Master nga sandig sa Biblia ang pagtuo, ang pagtuo sandig sa Biblia kay di man nimo i-apply ang mga nakasulat sa Biblia diha sa imong kaugalingon. Munang ningon may kon nay tawo nga mosunod nimo, luoy kay tawo mosunod nimo masalaag sama nimo. Si Apostol Juan nagsulti nga kung ingon tag wala kitay sala, kita rang nagpahisalag sa tong kaugalingon ug wala na to ang kamatuoran. Di ikaw na mismo nahisalaag niya kung nimo sunod nimo. Salaag. Di otro pong nahisalaag Mr. Valencia. Mao na niya si Pablo nagingon nga tanang tawo nakasala pero atong nanunggan Brother David gi-question ta niya unsa kuno iyang sala. Kasi unsay mo question ka unsay sala tao ka na mo nagingon lagi namo basig dili ka tao. Nagkaroon atong nadunggan matud pa niya labaw pa kuno ta. Katugaw sa mugawa sa lawas sa tao. Understood naman na pasintami sa mga nangaon di lang po nato ilitok sa ire kay Mao gyud. sigot manighugaw nga mugawa sa lawas tao. Nakibalom ta niya anang hugaw nga mugawa sa tao Bradron. Pero, Brother Dever, kung arita sa Dios, di man niya, unbiblical man niya, kaya itong i-question niya, kung sa maginang masugaw nga mugawa sa tao, Mr. Valencia, suportari ko na sa Biblia. Moingon tag hugaw nga mugawa sa tao kasabutan na Bradron. Pero moingon kag mas hugaw. Unsa man na siya Mr. Valencia. Unsa man na? Nganli kuno na. Unsa man Biblical imo- man ang imuha. Dili na biblical, unbiblical na, di na mo kasuportaran, ayaw patugag-tugag. Yaw-yaw ng imong baba. Masugaw pa mi sa mugawa sa lawas tao. Unbiblical, pero arita, Brother Dever, sa Biblia. Magisgotag hugaw nga kanang mugawas lawas tao. Wala na bagyoy kahigayunan pa nga bangunon sa Dios Brother ang maong tao nga naas kahugawan. Sa to ba kung naas kahugawan, kanang gingon nimo mas labaw pa sa mugawas lawas tao na sa pagpakasala, na ikasaypanan. Kung sa Dios, gibasa ta naman nga ganina sa The Voice Bible sa Isaiah chapter 55 verse 7 nga kung mapasaylo ang Dios, di ibig siya mahotdan sa iyang pagpasaylo. So kung tao na naglunang sa pagpakasala, basta mangayo lang sa pagpasaylo, inuntag hugaw. Ano ba'y paglaom nga bangunon sa Dios Brother Dever sumala sa Biblia? May paglaom nga bangunon Bradron sa kwaton kini siya sa Dios atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Salmo 113 bersikulo 7 ingon ini ang nagpahayag. Gibangon niya ang kabus gikan sa abog.
ug gisakwat niya ang hangul. Kining hangul mao maning timawa. Timawa. Ug gisakwat niya ang hangul gikan sa pundok sa kinalibang. Biblical. Ang hugaw nga kinalibang. Mamo ni mugawas lawas tao. Kanya matod pa ni Mr. Valencia, Brad Mario, kini si Mr. Will Alon, hugaw pa kuno ta kaysa mugawas lawas sa tao. Mas hugaw pa ta. Masugaw pa kuno ta. Namo nagisusi na to. Ay mo napitas Biblia nga masugaw pa kita sa mga mugawas sa lawas sa tao niya. Ano mugawas lawas to? Mo man gitawag kinalibang. Pero sa Dios, bisag naa kuno kadiha niya na, gibangon niya ang kabus gikan sa abok o gisakwat niya ang hangul gikan sa pundok sa kinalibang. Ganing hangul gingon ni Bradiver, mga timawa man eh. Timawa, Sa kwaton diya gikan sa kinalibang hugaw. Naa sa pagpakasala. O si Mr. Valencia di man siya ani kay di siya pwede ani masakwat kay man siya sala. Kita ra gid ani mo masakwat kay kita may tao man ta sumaras Biblia makasala man. Masakwat ba doon kay nag-general confession. Naaman tayo pag general confession. Yang atong pag general confession dili kay ato panang i-kumpisal nga mao niyong gibuhat kay between na diri kanamo ngadto sa Dios. Tinod. Gawas ko ng Dios di mo pasaylo makayong useless man ang imo ang pagpangay pasaylo. Kun way mabasa sa Biblia nga ang Dios mo pasaylo. Kaya naman sa Biblia nga mohatag pasaylo ang Dios basta maginulsol. Ikaw ra may di makahinulsol kay wa kay sala. Abot mo to bagang mga tao sa imong giingon wa kay sala. Daon say katuyuan Brad Mario sa giingon sa gibasa ta nga gibangon sa Dios ang kabus gikan sa abog ug gisakwat niya ang hangol gikan sa pundok sa kinalibang. Unsay katuyuan nga gibangon o gisakwat niya ang hangul gikan sa pundok sa kinalibang sumala sa Biblia, Brad Mario? Sumala sa Biblia, Brad Ron, sa unang Samuel sa iyang kapitulo 2, versikulo 8, gingon din sa pagpahayag. Siya magabangon sa kabus gikan sa abog. Iyang gituboy ang hangol gikan sa kalibangan aron sa pagpalingkod kanila uban sa mga prinsipe ug manunod sa trono sa himaya. Kay ang mga haligi sa yuta iya ni Hiuba ug iyang gitungtong ang kalibutan sa ibabaw nila. Ang katuyuan day mga higalag mga kaigsunan, Mr. Valencia, lectureon ka na mo, nganong dunay pagsakwat ang Dios ngadto sa mga timawa gikan sa pundok sa kinalibang, kini matod pa nimo, granting nga kami mas hugaw pa sa mugawa sa lawa sa tao. Sa gipangitaan ka na mo, asa napitas Biblia na, nga mas hugaw pa mi sa kinalibang sa tao. Wag gihatag kay unbiblical man ang imo. Ang katuyuan dahil sa Dios ana basta may paghinulsol, bangunon ka ug ituboy ka gikan sa kalibangan aron sa pagpalingkod kanila uban sa mga prinsipe. Kini mga prinsipe mga kadagkuan man eh. Tinuod. Dito pagani ipapalingkod ang mga giingog naa sa kalibangan katong mga hugaw ba nga mga tao nga nakasala pa. Pag mangayo og pasaylo maginulsol, bangonon og palingkuron pa kauban sa mga prinsipe. Na, granting si Brad Cesar nga imong permigi subli ang 39 na katuig nga labay siyang kinabuhi nga unta to between kang master man to kang Cesar. Na imo manggi intrahan kana nga dili man unta dapat kana nga imo nang intrahan kay pamersonal man na. Unya og naginulsol, imo day gyapong idot ang tao dito sa gingog hugaw pa sa mugawas lawas tao kung doon ay paginulsol. Naawara ng imong kabuang Mr. Aquilino Valencia. Unya, kiling kabuang raba, sumala sa pagpahayag sa Biblia, maura ba ning magsukway sa mga ngabel, 19:1 proverbio. Nakaroon, Bradiver, sa milabay nga Domingo sa itong pagtun, atong gibinlan, mao ni siya nga atong gibilin, nga wala magiging kahigayunan ang tao nga na sa pagpakasala, nga luwason sa Dios. Pagka makasala ang tao, di na magiging makaangkon pa o kahigayonan nga luwason sa Dios. May maangkon pag nga kahigayonan nga luwason siya sa Dios, brethren. Okay. Ni atong pagabasahon sa Sahug 22 bersikulo 30 ingon ini ang nakapahayag. Bisan ang may sala iyang pagaluwason. Oo, siya pagaluwason tungod sa kahinlo sa imong mga kamot. Ana, kung conclusion ka pananitan diri namo nga masinilutan gid may kay sa imong panglantaw dito kang Brad Cesar o bisan pa kinsa kanamo nga dunay kasaypanan imo na day iduot nga wa nagikapasayloan sa Biblia bisan daw ang may sala ato pa hugaw nas kalibangan o kinalibang iyang pagaluwason magbuot kas Dios nga hasta ang mga nasa paglunang sa pagpakasala hugaw luwason sa Dios basta na ay paghinulsol lagi gawas og di maghinulsol mo tong masuko ang Dios kung dili mohimo sa paghinulsol. Atong gibasa kaganina sa ang pulong sa Dios sa Job 22 nga kapitulo bersikulo 4 ug 5.
Masuko ang Dios ug di mundang tao sa pagbuhat sa pagpakasala. Pero mundang, nana naglunang sa pagpakasala, hugaw na pero matod pa sa pagpayag ni propeta Job sa 22:30, bisan ang may sala iyang pagaluwason. Oo, siya pagaluwason tungod sa kahinlo sa imong mga kamot. Managi, mala sa Biblia. Na, so, ato nang nasusi mga kalag mga kaigsunan nga dili, gid mo sumada ang pagkapahayag ni Mr. Valencia nga tungtungan nga siya sala. Kay base sa Biblia, tungod kay mao may sandiganan sa pagtuo, sa tudlo ni Master nga isandig sa Biblia ang pagtuo, naatanan diha niya na. Nga wa magtudlo si Master nga dili makasala ang tao, wa pud magtudlo si Master nga dili mamatay ang tao, wa pud magtudlo si Master nga dili mabaho ang tao, ug wa pud magtudlo si Master nga tungluha tong mga nagtamay ninyo. Wa? Pero niya man, ang mga propita atong nasusi nga nag-angkon nga sila dunay mga kasaypanan. Pero kini si Mr. Valencia po Brother Barrio, nagpaka-propita po ni. No. Kaya na ni siya kontra diya sa iyang programa. Nang labay na mga katuigan sa iyang programa, na siya ka-kontra. Uy, iya man gitagna ang kinabuhi nining tao nga nagigkontra niya. Atong paminawan gani, di ba mulugar nga si Mr. Valencia, nagpaka manalagna o nagpaka-propita. Wa ko pa muhatag nimo anang imong mga kwan kay ni ay akong gitubag kay wa man ni siya magbinuang. Nangutan naman siya tinarong pero ikaw iman lang na. Hinumdumi lang akong giingon. Nga gipaihap ti ka og mga adlaw. Kana mga adlaw maabot na nimo nga mabaho ka. Tinuod ni akong sulti. Kung bistay mabakak ni akong sulti. Na, iman lang gina. O di ba, naa sa sistema sa pagpanagna, Brother Dever? Tinuod. Purbistag, mabakak ng akong sulti. Sus, tinuod yung kuno niyang sulti. Mabaho yung kuno itong iyang kakontra, brother. Oo, mabaho kuno na. Daano na to gingon nga wala si Master nagtudlo diri kanato nga moingon ta sa atong isigataw nga mabaho pero naa niya. Diyo. Iya man gipanagna kuno nga mabaho kuno. Unya di man kuno mabakak ang iyang sulti. Unya matud pa niya iyang ipahiyap og adlaw. Anong ikaw mo paihap og adlaw sa imong giingon nga mabaho? Daw birog mo ihap to siya ron og adlaw nga musulod og daghan nga mga katuigan di dugay patong mabaho, dugay patong mamatay. Basig ikaw pa hinoy una hinoon nga mawala og mabaho. Kay ang katuman imong giingnan nga mabaho mo imo man gi pakwintas mga adlaw. Di ikaw datoy mo kwenta. Inunuwak, sugod karong adlaw, pipila na lang ka adlaw, mabaho og mawala ka. Ana managna man ka. Mora po ni manalagna nga di gyud matuman kay Di bakakon man ni matuman, og isgoton man manalagna. Bakakon man ni nga manalagna. Tanawa Brother Dever, di ba? Brad Mario, di ba nagpaka manalagna na siya sa iyang kagulingon? Manalagma, guro, brother. Og di matuman ang iyang gisulti. Kanay panalagma. Mao gyud nalagna gyud. Hain pa ang iyang pahayag mahitungod iyang kakontra niya nga iya pang ginag buhi ka pa ba? Og buhi ka pa na ihatag nako akong numero. Pag-text diri nako. Pagkahambugiro ginang mao nay mayong ka magdadala ka sa ngalang Master, madaot si Master o yan ang klaki mo. Ha? Pero kay di naman gud ka nagsunod sa tinuod na mo nang dadala ka lang sa ngalang Master pero sukwahi naman sa prinsipyo kung buto ni Master. At nung paminawan gani nganing hatag-hatag sa numero siyang kakontra. Muna nga. Iyon ko, yoner ka eh. Pinagis ang ngalan sa akong balaan nga magtutudlo. Ihap ang ug mga adlaw. Ambot lang. Og naapagani ka text. I-text. Dire na ko yoner ka nga naapa ka. Nga buhi pa ka. Na nagaan ko ikaw og number pagbalik 0917 9987 302. Balikon ko. Hinayon ko aron malista nimo. Yoner ka eh. 0917 9987 302. Kay mabiyay-biyayon ka, matinamayon ka. Hatag pa siya number. Pagka ang bugiruha ining tuhanan eh. Hatag-hatag ang number niya mag buhi ka pa ba? Buhi ka pa. Imo nang gipropesya. Nya imo ihap og mga adlaw. Ikaw ihap kay lagi kay kung muingon kog ang imong gipaihap og taas kay itong mga katuigan sa iyang pag-ihap. Una pa kang kalbong Mr. Valencia. Ha? Kaya unsa day iyang giingon dugang pa nga iya kanang giingon na mo ba sa prinsipyong Master o magingon si Master pag masakop sa BCM di lang mo sinatig kamatayon. Ya di na pud mabaho pero kini siya. Nag-ingon siya Brother Dever siyang kagulingon di mo kuno siya mamatay. Sus. Na og di ka mamatay, malabuan pa nimo ang magtutudlo. Dahil si Master naman sa pagbawlay. Atong paminawan.
Unya matud pa niya nga maunay daw kuno ko sa akong pagpanabi. Ako daw mabaho sa dili pa ako daw mamatay. Muna ako siyang giingnan. Sige. Nagtuo man ka og Dios. Ako nagtuo sa pagtuo og Dios. Ang Dios nga imong gituan. Ha? Sampita. Panalipdan ka niya kung ikaw dili ka mabaho. Ako sa musampit sad ko sa tinuod kong Dios nga way lain nga akong Dios gituan. Master Tomas D. Irinyo Senyor. Sampiton sab nako. Panalipdan sa akong paningkamutan nga iya akong panalipdan nga dili ko mabaho. Dili ko mamatay. Akong paningkamutan nga iya akong panalipdan nga dili ko mabaho. Dili ko mamatay. Muna di ka na ko ni mo yun na rike. Paningkamutan ko nun niya, sang pito niya sa master, nga di siya mabaho, di siya mamatay. Mula ba kang master karon ang magtutudlo, kasi master naman sa pagpahulay. Although naman tayo gibasihan nga nakasulat sa Biblia, propesya ka na may tungod sa Espiritu Santo nga doon ay pagbangon, sa ito ba kay na pagbangon na sa paghigda. Pero kung mingon ka nga di ka mamatay, labaw ka pa sa Dios? Labaw pa ka sa magtutudlo, Mr. Valencia? Kauwaw nimo. Kauwaw yun. O niya, sa ato ng gikang Brad Mario, kini siya, yung mga pagtagaw-taw gamit ng ngalang ni Master, dili naman ni official gyud nga membro sa PBCM. Gi-expelled ni. Unsay hinungdan nga gi-expelled ni tungod kay Supakiros leader. O niya, ang gitudlo daw ni Reverend Direnamo nga mo'y leader, usa kuno kasayop, usa kada kong bakak. Pagpanikas kuno ang gitudlo ni Reverend Direnamo na kung pagpanikas ni ngano mga nakasulti mi nga ang tanang tao makasala, ikaw ra may nag-ingon nga dili ka makasala, tao man ka, di ikaw mo nanikas. O mo ni hinungdan mahigalag mga kaigsunan nganong gi-expelled si Mr. Aquilino Valencia. Paminaw na to ang iyang pagpanamas-tamas sa Executive Vice President. Kini si Charlie Eugenio nga anak ni Master, usa kini kataong tikasan, nanikas niya sa pagpamatuod sa Dios. Baka kung kiniandak ko. Mo na hinungdan nga gi-expelled ka kay imong gipanamas-tamasan pagsulti si Reverend nga tikasan. Baka kon kaning dako na nanikas sa kamaturan. Asa nanikas sa kamaturan nga nakapagtudlo si Reverend Direnamo sahan ay sa mga nakasulat sa Biblia na ikaw mo'y wala nakatunong sa mga nakasulat sa Biblia na moingon kag nanikas si Reverend. Sa tinuod ikaw mo'y tikasan. Muna itong ingon bro doon nga nagmamarunong pero talagang mangmang. Nagpakamanggialamon pero ignorante. Bugo. Sakit. Sakit man pero unsaon man mo'y tinuod. Nagpaka maayong laki pero di ay to why hibang kaagan. Naon na to? Why hibang kaagan? Manggialamon siya bro doon manggilamlamon. Kana may saktong termino. O niya atong ipayag sa Biblia nga bawal gyud nga manunglo ta bisan pag tamay ta giubita. Natay kunta di ta pwede manunglo. Gawas kon ang Dios musugo na to pero kung nagsugo di gid pwede kay sa doktrina ni Master di pwede kita nga manunglo sa atong isig katao. Sa Biblia ba Brother Diver atong pribahan. Okay. Ha? Kung ang Dios musugo tuman ta. Pero kung Dios dili musugo, di ta mo tuman kay mag-agad man ta sa Dios. Nabas Biblia Brother Diver nga Dios mo atong tumanon kung siya magsugo, magtunglo ta. Pero kung wala magsugo ang Dios, di ta mo buhat ana. Ni Abradon ato pagabasahon sa Numeros kapitulo 23 bersikulo 8 nagaingon ini, unsaon ko pagtunglog kadtong wala pagtungluha sa Dios? Ug unsaon ko paghagit sa kasuko ni adtong wala paghagitan ni Jehova. Mr. Valencia, gisugo ka ni Master nga ang mga kakontra nimo imong ingnon nga mamatay tungluho nimo, mabaho. Mabaho, grabe. Di klaro na lang gyud nga dili nakaiya sa kamatuoran. Wa ka na magsunod sa mga pagpanudlo sa doktrina diya sa PBCM nga gidumalahan sa Chief Minister. At the same time, Executive Vice President. So, pupus ng atong oras, Brad Dever, Brad Mario, napanta tinaghan nga mga igsusulti, pero sa limitado man ang atong oras. Unya, napatay tagaan pod sa mga paghatag o mga paghanay para sa mga kaigsuonan sa pagtulunan sa PBCM, mahitungod ining ato namang na hibaluan og nabatian nga dibalik na sa programa kini sila si Makarayi og si Nakwa. Din diha na sila nagbarog sa pagtulunan nga dili na PBCM. Busa sundi mi kanunay labi na sa mga kaigsunan sa pagtuo nga aron inyong masabtan kon kinsa gyud ron ang atong paminawon ug asa kita mo barog. Magbarog ba ta nga magpabilin sa PBCM o mubiya ta sa PBCM o adto ta sa PEDM. Sundi ninyo mga kaigsunan kay depende lang sa among kaya daghan pa man tubagunon kang Mr. Valencia, Brad Diver. Brad Mario, daghan pa man po. Pero depende na lang nga, ato pong kahin-kahinan po, kaya na naman sila gatagaw to na po sa programa sa
Dininining maong sibihan sa Power Radio, Dennis Villanueva. Pupos ng oras, manamilit na kami kaninyo sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Junio Sr., o sa katimbang sa bulaton sa pagpangalagad o sa pagdumala sa katawang PBCM, ang Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit na kaninyo kauban sa mga kauban nga ministro o Ebanghilista. O kiniusab si Mario Warlito Chavit. O kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kami manamilit og mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.